Klo, naa kay uyab, Klo? Naa, kadaghan na pulo, magay kabuok. Oh my God! Wow! Ikaw, naa kay uyab? Wala, uy. Pangatag po sa imong uyab. Daghan ba nimo uyab? Kaya na nimo, Chloe. Pud ko ana, uy, lima-lima eh, imo lima. Ito di ko ay pangita dito imuha. Kagwapo ra nila. Dili man kay sa sharing, Chloe. Hindi ko sharing, basta atong hisgutan ng uyab. Sayang kay kung akong ihatag sa imuha. Kaya la na nimo, Chloe, mapulo kabuok. Kaya, schedule man god. Lunes, duha ka date. Martes, duha ka date. Miyerkules, duha ka date. Huwebes, duha ka date. Nya. Biyernes, duha ka date. Wow. Domingo, free. Diba? Ano ko nimo, Chloe? Eh, yak. Hatag pud, Chloe, oy. Duha ra. What? Lover pud ko, ay, di ka pangatag. Ang itag imo didto tuwa sa park, daghan kaayo. Sis, pagkakita pagid ko sa imo ra ko mangayo. Na, sa ako jud ka mangayo. Oh. Ah, sige, tagaan lang kita isa, oy, katong pangit. What? Pangit gid ko, Chloe. Pagwapa na ako, tagaan ko rin pangit. Ah, sige, kato na lang gwapo-gwapo. Kana ba? Pero isa ra ha. Masakitan pud ka, Chloe, kung kuha na kong isa. Ay na lang, uy. Motag, unya mo ilok. Ay na lang, uy. Ah, sige, imuha na to. Ako na tong iwala sa kong heart.